karon sa pension house sa Alicia guys. Kauban ni Ma'am Flor Borato, may idol. Ingon man si Ma'am Ims. Gabi naman guys, pag abot na mo sa lungsod sa Alicia, ni check-in mi sa usa ka pension house sa maong lugar. Uma namin ni hapon ani guys, nagpahilo namin sa amo ang mga gadget, pag-charge, kay nangalubat pod mi. Unya nangatug mi ani guys, kaming tulo. Isa-isa mi sila si mama may gatapad, ako ra pod ang usa diri sa pikas katri. Mo na yung sitwasyon guys kagabiing o pagkabuntag guys, una namin ni tungas giwat sa namo si Ma'am Nimpa ning maong pension house. Charge ka te? A few moments later. Guys, ani ako karon sa Alicia guys sa panimalay ni Tatay Ariston Borato aron sa paghimamat niya karong adlaw atol gyud sa iyang adlaw natawhan. Ika si Tintay City katuig guys. Sana all maabot pa ta ng mga idara. Malapas mo niya sa gatusin. Onya Tatay Ariston, may buntay kanimo tay. Magandang po mahal. Salamat pud dako kay ni ako nining imuhang palasyo. Salamat po bro. Garbo kay nako tay nga naka anhi ko nimo kay para nako tay ikaw jud ang kanang bantugan nga bulahan nga amahan sa tibuok kalibutan. Tiyaw ba po tay nga 15 makakabog imong anak o siyam babae, aon si babae, upat ang lalaki. Palarang kayo katay, kauban ni Nanay Lita. Pero sa mga kaday, Taga Valencia ko tay. ay kalayo nga bisita dyan kalayo ng Valencia. Dapat tagabalik sa gagwawa niya. Dapat mong kauban tayo si Ma'am Nim, amo ang sekretary sa barangay. Uy, video may pag me. Video ka na kasi. Jadi ami. Proud kayo ko tay kay. So kahit ko nakaamiga ni Ma'am Flor, my idol. Gibatan ako nila tayo sa imong vlog last year. Pero nakahinumdum ko sa akong tatay ba. Akong tatay namatay 76 years old. Tatay 77. Kita jud ko sa litrato nililak jud ko. Yung jud ko alam mo ato jud ko tingali atong ilahang lugar ni idol kay mutan-aw jud ko ni Tatay Ariston. So tay salamat sa Ginoo kay gitugot kini. Unja manghinaot ko tay nga amo ang kasuod ni Ma'am Flor ug uban sa imong mga anak magpadayon jud hangtod sa hangtod. Panalangin na tay. So guys, mao na to guys. Salamat kaadto sa inyong pagtugot nga ni Welcome. ni Tatay Ariston. Salamat guys. Salamat po ma'am. Nakali ka sa mong po. Ami sana dansan daw eh. Ang may patama ng likod dahil. Ang likod dahil patama. Hi Ma'am Florami. Hello.
Hello. Isa mo bag. Hello, nanay. Salamat. Kanang nanay, manguli namin sa Valencia. Salamat sa inyong pag-anhi. Diyan ako, salamat ko nanay, kay nakaabot yung kog Alicia. Salamat yapon. Kaninyo sa mga guwapang vloggers, oh. Oo, tara na gwapo eh. Lao mo Si Day Julie. Ug manamilit sa ni Day Tiri. Salamat sa pagbisita. Salamat, pangare. Aga ko po, namilit po ko. Salamat din tanan guys sa subscribe po ni Jog channel ni bulanong na ko kay arang mariju maka dugangan. Jangan na ka tere. Isa pa, salamat po ma'am pag-ari. Ano kami subscribe. Salamat si Ma'am Esther. Oh. Ma'am Ems. Manguli namin. Bye-bye. Pagkali ka nang hitsang tatay. Ay, wala ka. Mo namin sa day ko. Jadi sunod to. Hello guys. Hello guys! Subscribe po sa ang channel o ganang channel ni ate. Palay kong subscribe kay niya siya ron sa Alicia ni Bisita. Yes guys. Mulabay ko gamay. Anak ni Mama Jule. Hello Tatay Ariston. Nanamilit naman kong muli ko, nalimot man ko ni Mutay. Manguli na mitay kay Nanay Uwan Ato sa sa Valencia. Pasalamat mo dako tay kay nakalaag mi dinhi ng inyong lugar. salamat po na katabag po gani mga Og nakatambong po ko sa imong pamilya. adlaw nga natawhan. Salamat kay Tatay Ariston. Hello guys. Hello. Nya uli na mo. Manguli nami ha og Katoy mong kawan. naala sila ng kwan, luyo. Mga tanan magsakyanan kay murag buhay sakyanan kuno kay mulabay ba? Di ba pwede magbiling kontak? Contact number? Oo. At ni Ma'am Buratura, tay. Salamat. Bye-bye. Magbiling mo kontak kaya rin magkaiba umi. Ayaw na ka na yung mga bana niya pulkan. Di man kontak na go. Bye, te. Uy, ni aman si Mayura, oh. Salamat sa pagganhi. Uy, nagpalit na. Valencia to Alicia. Oh, yes. Si Kuya, si Ma'am Hili naman di ay po, no? Mama, diawi. Uy, morning ba ni Ma'am Hili? Sige. Bye-bye. Muli namin, Ma'am. Ma'am, bye-bye. Utay, happy birthday again. Bye. Magbiling mo Singan si Mukuan, kanin. Bulanong dako, Ma'am. Agaligig ma'am, napusong ka mo. Mabista men. Di pang kuan lang ka ng respect ba? Kaya lang na yung kuan. Sige manang hinahinay nami. Kaya may kanang number niyo ba? Kaya magkapamista mo dito po. At ni Ma'am Amy rami mo hatag tay. Ayaw kayo na puspusan. Sige oh, kanara ba mi bana. Bye-bye.